pulong mao ang kamatuoran. Og kini ipakuyanap sa tibuok nga kalibutan ang pulong sa kaluwasan. Aron maandam ang mga katawhan sa pulong sa kaluwasan. Ug sa iyang pagbalik, kita makapuyo sa langit nun nga puloy-anan. Nga iyang giandam. Busa kining inyong mga higala. Iglesia Adventista del Séptimo Día. Gimugna kining usa ka takna nga tulumanon. Kung programa dinhi sa tiway atin ang pulong sa kaluwasan. Ang pulong sa kaluwasan. Okay, sa dili pa ta magsugod, di atong tulumanon, magamputa. Langit nung amahan nga nakasakitasan sa mga langit. Ninigtak na sa kapunon, ani anasab kami, magapahat o magatipik-tipik, ini mga pulong sa kaluwasan. Manghinaot kami amahan nga ang matagusa nga naminaw karon, labi na sa among mga kaigalaan, mga kaigsunan, among mga sponsor. Usaha kami Ginoo diha sa imong gugma, grasyag mga panalangin. Aron kami magapadayon, samtang kami hulat sa imong pagbalik. Kining tanan among inapangayo ug ginapasalamatan tungod sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mayong hapon mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa sulod sa Bohol ug sa sulod sa atong lugar sa Pilipinas. Ug sa gawas sa nasod usab, mayong buntag, udto ug gabii kaninyong tanan. Hinaot nga ang tanan anaa sa maayong panglawas ug puno sa kabaskog ug gugma nga gikan sa atong buhi nga Dios. Unya karon, we are now on board sa atong programa ang Pulong sa Kaluwasan. Ang Pulong sa Kaluwasan gipaluyuhan kini sa atong Southwestern Bohol District Association of Churches of Seventh-day Adventist, headed by Tagbilaran SDA Church and Manga SDA Church. Og mapasalamaton ta sa atong buhi nga Dios nga maoy nagauban kanato, nga nagahatag kanato sa grasya o kinabuhi sa matag adlaw natong pagpaningkamot. Og mao kini ang ato nga mga anchorman, Brad Alejandro Burato, Brad Alfred Habagat, Brad Danny Turadyo, Brad Dondon Preciado, Pastor Julius Banal, o Brad John Tero, our herbalist man, no? O musunod mao ang pag-shout out sa ato nga mga sponsors. Una, Mr. and Mrs. Danny Turadyo, hashtag Danny Dantors at La Paz Cortez. James Lumber and Construction Supply at Totolan Dawis Bohol, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy Umila. For orders, dial lang sa 0938-2240-399. Sunod, Miss Shubi Alias, hashtag Shubi Jane Saila at La Paz Cortez. Mrs. Chinky Batingkal, hashtag Chinky Sumambot Batingal at Cairo, Egypt. Miss Melanie Jane Tero, hashtag Melanie Tero at Manga, Tagbilaran City. Miss Irene Joy Atwell, hashtag Amber Mendez at Singapore. Miss Rosalie Sun, hashtag Rosalie Lupi Sun at Manga, Tagbilaran City. Mr. and Mrs. Pernilo Preciado, hashtag Sindis Alsabaso at Dubai, UAE. And then, ay anonymous,
sayod ta nga naa sila kasing-kasing sa pagsuporta sa atong programa apan dili lang sila magpaila. Mr. and Mrs. Felipe Preciado, #Dong Lourdes Preciado at Los Angeles, California. Mr. and Mrs. Gerson Bargamento, #Gerson Bargamento at Panglao, Bohol. And lastly, Mrs. Lilby Garote at La Paz, Cortez. So mauna atong mga sponsor. So salamat sa atong mga sponsor, no. I hope and I pray nga panalanginan mo sa atong buhi nga Dios sa matag adlaw because you deserve the blessing nga gikan sa iya. O garon atong ihatag ang panahon sa atong maabtikon o tikon nga pastor nga mo'y muhatag kanato sa pag health tips sa atong maayo nga panglawas. Atong ihatag ang panahon ni Pastor Julius Banal. Okay, maayo nga hapon kanatong tanan mga kaigalaan nga naa karon sa matag usa ka mga Pinoyanan nga kutob sa maabot sa ato ang Sibya dinhi sa atong pinakakusgan bantugan nga estasyonan dinhi sa siyudad sa Tagbilaran sa probinsya sa Bohol ang DYRD. Anya na sa kita karon ni takda sa kapunon alang sa padayon sa ato ang pagserbisyo ngadto sa mga katawhan paghatag og mga impormasyon mahitungod sa maayo nga panglawas. By the way, tumiaging simana atong nisgutan ang usa ka mabulukon nga pahinumdom alang sa ato ang panglawas nga mao ang pagkaon. So niining simana niining adlaw karon intak nas kapunon ato pagisgutan kining acronym nga ginganlan og New Start. So ato ni siyang diskubrihon mga kaigalaan kung unsaon nato nga magpabilin kitang himsog taliwala nini karon sa atong pandemya unsaon nato pagmintinar sa atong maayong panglawas nga dili kita mo landing ngadto sa tambalanan. So atong isgutan una kaning sa acronym nga New Start kanang letter N gi acronyman kana siya sa pulong nga nutrition, no? Kinahanglan gid ay nga sa ato ang panglawas sa matag adlaw magakaon kita og mga pagkaon nga mga nutritious nga mga pagkaon. So gina-promote kini karon sa ato ang Department of Health nga mukaon gid kita og mga nutritious nga mga pagkaon dili ng mga pagkaon nga makapahubas sa mga nutrients sa ato nga lawas. Usa man siya mga nutrition sama sa gulay, prutas o uban pa nga mga utanon nga makahatag nato og kalig-on sa ato nga panglawas. Mao na siya ang word nga nutrition. Sunod, ang acronym sa New Start is letter E, stands for exercise. Dili day pod kinahanglan ingon nga magkaon ako og saktong mga pagkaon, kumpleto na sa nutrition, nanay nutrient akong ginakaon kada adlaw unya wa ka exercise. Palpak gihapon ang ato ang pagmintinar sa ato nga panglawas. Masudlan gihapon kita sa mga antibodies nga mga kani mga delikado nga mga virus nga mosulod sa atong lawas nga naman kay ang atong lawas kulang sa pagpaugnat sa kusog. Gikinahanglan gyud nato mga kaigalaan, mga kapaglaom di sa kanginan nga do na gyud tay exercise kada adlaw, no? Daghang kaayong matang sa mga exercise karon gusto kang magbike, daghang kitag maagian di sa kasada, manggibike, unya mag-jogging, walking, as long as nga panington gyud ta. Kung ato nga na-maintain 3 times a week or all times a week, 7 days a week, pero di pod maayo ng too much na pod nga exercise. Kaya makadaot na sad na siya sa ato ang lawas, basin pod niya madrain ang nutrition nga atong gikaon. So tama-tama lang, mga moderate lang ang mga exercise, mga 30 minutes, igo-igo na siya nga singot. Then, sunod sa letter E is W, no? Kanang magsige tag exercise ang atong lawas ma-dehydrate. Kinahanglan gyud nga mainom sad ta og tubig, no? Water. Importante kaayo ning tubig sa ato nga mga lawas, mga kapaglaom. Ngano? Tungod kay sumala pa sa siyensya sa pagtuon nga ang atong lawas mas daghan ang tubig. Gamay ra gyud niya ana ang mga gahi nga mga partikul sa atong lawas.
ang atong laway nga tubig, ang ato ang singot nga tubig, ang atanan nga mga likwido sa atong lawas kinahanglan gini sa og tubig. So gi-require gyud ang 6 to 8 glasses of water a day aron nga mabalance ang ato nga lawas, unya magamit na sa ato ang panginadlaw nga panglihok, unya dili ta ma-dehydrate, munindot ang ato ang function sa tanan atong mga vital organ sa tibuok sa ato ang lawas. Kinahanglan inom kitag tubig. Ang uban mangutana usa man pag-inom anang 8 ka basong tubig kada adlaw, simple kayo. Sa ako ang na-experiencehan hangtod karon, it's been my lifestyle nga inagmatas buntag inom gyud og 2 ka basong tubig. So human pamahaw, inom na pud og 2 ka basong tubig, do na nay upat. Sa dili pa maniud to, inom na pud kag 2 ka basong tubig, nanay unom. Human sa paniud to, adisir ka man yapon, inom na pud og another 2 ka basong tubig. 8 na. Plus mo hirit pagit ka padulo mo tulog og 1 ka basong tubig o 2 ka basong tubig. Sakto gid kayo. Kuha nimo ang napulo 6 to 10 glass of water a day. So pinagi na nga mga pagbaton, pagpractice sa panglawas, mabatnan ginato. Sunod sa tubig is sunod sa water is letter S, stands for sunlight. Gikinahanglan pod nato di ay mag-expose kita sa init. Kay nga naman pinaagi sa pag-expose sa init sa adlaw, sa sayo sa buntag, ang atong lawas magka-produce og vitamin D. Ayan na pod ng udto na pod kanang hapon na kanang piti ng inita. Kay vitamin C na atong madawat diha. Vitamin C cancer, madaot ang atong panit masunog. Kinalang yun nga kanang moderate lang gyapon pod nga init, di ko palabi og pabuwad, no? Bisan pa naanan ta sa Asia mga Pilipino, hilig ta o anaan ta sa ining climate nga init, kinalang gyapon nato nga magpainit, no? Sunod sa sunlight is kaning gitawag og trust, no? Trust, pagsalig. Kinahanglan nga doon po tayo pagsalig nga kining ato nga gihimo, kaya itong gibuhat gikan sa letter N, letter E, W, letter S, kinahanglan ato po ng saligan, kaya nga naman kinahanglan nga mo-coordinate ang atong nahuna, kaya basi niya atong gihimo at pagsalig, useless ang ato ang pag-usaman kaning paghimo ni ana nga mga practices. Then human nga imong gasalig ta nga kini atong gihimo maayo, plus maayo gyud ang paghanay, human ni ana gikinahanglan nato ang paghanggab og preskong hangin, letter A, air, no? Kinahanglan gyud ta nga mo hanggab gyud ta og hangin nga presko, nga hangin nga wa gyud sambog, aron nga ang atong baga maka relax pod, unya ang ato ang lawas makadawat o nindot nga airflow sa ato ang mga kaugatan aron nga maayo sad ang function sa ato ang panglawas, no? Kinahanglan nga naagyud tay hanggab sa hangin. Pero mo ta sir, unsao man na karon nga naaman tay kuan og mas o mupahuway pud ta panagsa. Human og mas hanggap pud og hanggab sad og kanang preskong hangin. Ay la pud sige og mas. Kay basi magmamas-mas na ato ang baga nga wa ni sud hangin. Mo landing noon ang hospital ana. No? Nya human sa hangin, letter A, sunod ana letter R. Stands for rest. Gikinahanglan gyud nato mga kaigalaan ang pagpahulay. No? Kay kung wa tay pahulay, trabaho ta adlaw, trabaho ta gabi, pila na lang ka oras ang atong katulog, diha ta magkausaman, maproblema, useless ang atong gihimo nga exercise, nutrition usa man na diha. Basi unya mapariyata sa akong amigo. Sakto na siyang lifestyle. Pero na over ang iyang lifestyle, wala na noon siya rest. So nahimo no siya nga naka-rest in peace. Kaya nga naman na overdue ang na overpatig
dili nakatulog, na insomnia, hangtod nga nadido na hinuon. Wala ma-balance. Kinahanglan mga kaigalaan, mga kapaglaom, ato yung ibalansi ang tanan. No? Kay kung dili nato balansiyon, dili nato ibutang sa insakto sa tama nga paagi, kitay mausaman, kitay matamaan sa ato ang gipraktis. So pinaagi ni ining ato ang programa dinhi sa pulong sa paglaom, pulong sa kaluwasan, rather atong matabangan, atong mahatagan o pagtagad nining ato ang panglawas. Kaya mag-unsa man ning atong daghang tagkwarta nya atong lawas nang hinanglan pug maintenance tungod kay wala nato atimanon, wala ato atimana. So gikinahanglan nga ato gipong atimanon aron nga mag-enjoy ta sa atong sweldo, mag-enjoy ta sa atong trabaho, mag-enjoy ta sa atong kinabuhi bisan ni ata karon ni ining pandemya karon nga murag gamay na lang ato ang enjoyment, pero at least malipayon ta nga wa ta magsakit kaysa kanang nagsakit ta tungod sa ato ang practice sa ato ang kinabuhi. Mao gining susi nga mabatnan nato ang himsog nga panglawas, atong batnan ang pagsunod niini nga mga hamubo nga mga program, hamubo nga mga pamaagi unsa nato pagmaintenar ang ato ang panglawas. Matingala gani ka ang uban nga tag-asa kay edad pero ilang dagway batan-on pa manggihapon tan-aon. So ako silang gipang-interview, some of them akong gipangutana silang mga sekreto, ilahag yung gibutang ang tanang pamaagi sa pag-amping sa lawas sa insakto gyud nga paagi, no? Kung wa pug kay pahuway manggod, gi-require sa ato ang pagkatulog pila ka oras ang katulog nato. Kinahanglan pud ta makatulog og 6 hours, no? Pero may nagano kay doon na curfew, makatulog na gitag sayo, sawa pay curfew parstang lisura ikatulog og sayo. Napay magtugaw di ato ang mga silingan pod na mag-video king nga magbuntagay, disgrasya atong tulog. So daghang kay mga problema labi na sa mga biyahedor nga kulang ang ilahang tulog. Usa sa mga hinungdan nga nagka-aksidente sa kadalanan ang mga driver tungod kay kulang ang ilahang tulog. So dili mo coordinate ang utok unya ang mga senses luya mo na nga inag miski mo kumot sa brake, accelerator mangi kumot, lupad bangga ang resulta pag brake adi naka-brake kay naluros man, wala mag-coordinate ang lawas nga man kulang sa pahuway. Gikinahanglan gyud nato nga mopahuway kay gi-design gyud ta nga lawa nga tao nga naa gyud tay oras nga ting pahuway aron maka-charge ang ato ang lawas. Ang pinaka the best gyud nga ting charge gyud sa atong lawas sumala pa sa science. Gikan sa alas 10 ngadto sa alas 2 sa kabuntagon. Mao gyud nay ting panday sa atong lawas. Nya usay matugtatag alas 12 matatag alas 9, wala na. Late na ang luya na ang kunana ang charger dili nakapuno sa battery sa lawas. So mga kagalaan, daghang kayong salamat sa inyong mga pagpaminaw nini aron pagsunod nini ato ang pulong sa kaluwasan. Dili lang ingon nga pulos Biblia atong isgutan dinhi kundi do na pud tay mga pamaagi labi na sa paghatag og idea sa pagbaton og maayo nga panglawas ug uban pa nga mga community service. Unya karon ako ndi pud i-advance og hisgot nga kining atong programa pulong sa kaluwasan gidungagan na mo og usa ka segment nga doon natay time nga prayer band, no? Natay prayer warriors dinhi kini atong mga kaubanan sa ato ang programa nining kahaponon. So kung doon na mo yung mga prayer request na may number nga diya ninyo, palihog, i-request lang po, kaya ito po i-appeal sa pag-ampo. Kaya wag ko mo ning tanan, nga tanan atong problema, kabalaka, kaya atubang karon nga suliran sa ato ang kalibutan, dili lang din isibol, tibuog yun yung kalibutan, nga katalagman karon nga pila na takabuan, nagatubang sa kalisod, limitado ang tanan, pati edad, limitado sa suroy, wala na yun. So, gamay na lang yun ang ato ang kaning butang ta kagawasan nga makalaag manggaling ta pero kinalabusalan ato ang baba aron nga di ta makadala og mga kagaw nga tusuban. So kinahanglan kining tanan usab atong sulayan sad og ampo muna nga nakahimo sa taog idea nga atong himuon ka mga taod-taod karon mga pipila ka gutlo gikan karon
mo landing taniya na nga segment nga adunay prayer ban nga atong paghimuon. Daghang kay salamat og